Asa naman to si Marky, uy? Jik, laro ni kasabot ni tawhanan ni ba? Anak ko na magsayog uli karon. Kayon karon ra gani akong gi pangayo sa iya na magsayo siya uli. Jik, laro kasabot. Pinaingon-ingon pag oo magsayo ra siya uli. Tawagan ko to di. Oh, hello. Oh, asa naman ka? Nagsabot ba yatahang magsayo kag uli karon? Nga asa naman ang sayo nimo karon? Unsa nang orasa? Wa man kay klaro ka sabot uy. Lagi sige na. Pagsayo ha, pagdali ha, pagdali. Sige na, sige na. Be! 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 Tayo uy! Uli-uli pa dayon tapos di tayo magawas di ay. Ay pag mag-email no sa ako dire. Be, Kana be. kana. Saman? Okay akong suot, be. Kira? Kira akong suot? Okay ra, okay kay siya be, okay kay siya be. Nindot siya. Nindot, nindot. Tarong ba? O lagi nindot lagi. Tisa kana. Push, Sige, push, sige. push. Lasa ha. Asa man ka? Lasa. Sulit ka. Be. Kani, be? Kani? Okay ra? Oh, okay ra. Nindot siya be kay normal Pagtanong gamay. ba? Nindot lagi tisa. Tanong ba? Okay gani, unsa di problema di ay. Ano may masinot ka tong dress or kaning jeans lang na tattered? Okay raman bisag unsa suoton nimo kay gwapa man kana, nang sa di. Oh, Nindot lagi, oh promise nindot, oh promise nindot siya, nindot, okay siya. Tarong ba? Push, kana. Asa? Asa mo ka? Sa. Sabi ka. Be. Unsa man? Kani, be? Okay na ni. Okay siya be, nindot po Ano siya be. masinot ka tong dress? Katong... Push. Kana. Okay lang ba? Unsa man? Gusto na yung masinot ka tong dress or katong jeans or kaning shorts? Kana. Ay, paminaw ba? Unsa di ay pareha ra man gud tanan gud nga nindot. Gud bisag unsa bagay man, bagay bisag unsa. Naman si mas bagay ba? Di, bagay bisag unsa sa mga be, promise be. Push. So, kanina na ako suoton. O kana. Push. Sa tawas mo lakaw? Ha? Sa tawas mo lakaw? Usay mulakaw. Niuli gali ko diri sa balay tapos mulakaw na po dinuon. Unsa di ka? Unsa man ka? Nakalimot ka? Sila kalimot ka. Nakalimot ka? Unsa ning adlaw ron? Unsa pitsaha ron? Nana punta sa ingunahan lahan. Unsa ba din pizza karon? Pitsahan ba? November 30. Unsa di ka? November 30, 2021. Unya, unsa pinaana? Wala ka kahinumdum? Unsa ka hinumdum? Mansari na to karon ba? Happy Mansari, be! Happy Mansari! Be! Be, naunsa di? Ay, Sorry na good, be. Nakalimot. Dagan, biya kay kong ginahon na ano. Naunsa di ka? ambot ni mo ay anak. Saon na pa ya katong uyab pa ka sweet kaayo ka. Daghan ni kag surprise. Karon na nagkauyab na ta. Kalimtan na lang ni Mang Mansari. Dili man good sa ingon, be. Daghan mo ikog ginahon na good karon good. Naunsa di ka? Dili jud, di kalimtan na jud nimo jud. Kay importante ana. Sorry na lagi, be. Naunsa man ka, be. Ay, grabe po Nabuhay na ka ana imong email ba? Be! Bala ka dira. Yan na ni eh. Be, sorry ba? Be, asa ka? Muli na ako sa among ah. Uy, ayo, paging mo na ano, mauli maka dito sa inyo ha. Muli na lang ko sa among ah. Pasi papa og si kuya. Atimanon pa ko nila dito ah. Ikaw kay kalimtan rin nimo ang mga importante. Sorry, gani. Ay, lakaw god. Sorry na ba? Tugan sa napapag kay kuya do.
Yate. Be! Putik kamay. Di ko musugot nga nangunanin na lang ang sitwasyon. Pason ta ka sa inyo. Ulatang part 2.